Mihangyo ang kabanay sa lalaking gipusil patay sa usa ka bar sa Davao City nga si Amir Mangakop ngadto sa National Bureau of Investigation nga ang maong ahensya na ang mag-imbestiga sa pagpamusil. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, nagsumiti na og request ang pamilya sa napatay nga si Amir Mangakop ngadto sa NBI nga imbestigahan ang pagpamusil tungod kini sa ilang kahadlok sa kapulisan. Ilabi pa nga ang suspect usa ka doktor ug non-uniform personnel sa Police Regional Office 11. Mihangyo na ang pamilya sa gipusil patay nga si Amir Mangakop ngadto sa National Bureau of Investigation nga imbestigahan ang nahitabong pagpamusil sa usa ka bar sa Davao City niadtong Sabado. Sa letter nga gipadala kang NBI Davao Director Jonathan Balite, City Prosecutor Office Chief Jofi Avancenia ug Inquest Prosecutor Irene Montero, nagduduha kuno ang pamilya ni Mangakop nga isumite sa kapulisan ang pangalan sa mga nakita sa insidente ug mga ebidensya tungod sa kadlok nga itago o pugnan kini nga mapagawas sa kapulisan. Kini ilabi pa nga ang suspect sa pagpamusil, usa ka police doctor sa Police Regional Office 11 nga si Dr. Marvin Ray Pepino. Wala usab giuyunan sa pamilya ang gipagawas nga statement sa Davao City Police Office nga walay derogatory record ang suspect. Sumala sa kapulisan, nahimo kuno sa suspect ang krimen isip self-defense ug tungod kay naa kini sa impluwensya sa ilimnong makahubog. Matod sa kabanay ni Amir, tungod niini, nabalaka sila nga posibleng dili mahimong patas ang investigasyon. Si Pepino sa non-uniform personnel sa Pro 11 ug anak ni kanhing director sa Cybercrime Investigation Office sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center nga si Anhi Major General Marvin Manuel Pepino. Apan una na nga miingon ang Davao City Police Office nga walay special treatment kang Pepino. Wala pa miluwat og pahayag ang Davao City Police Office ug Police Regional Office 11 kalabot niini. Sara, gawas sa request sa pamilya Mangakop nga i-take over na sa NBI ang investigasyon. Mihangyo usab kini sa San Pedro Police o Police Regional Office 11 nga undangan na ang investigasyon sa kaso. Sara. Okay, dagang salamat, Kent Abrigana.